Atong ila-ilahon ang nagunang 5. O, 5 ka mga nagunang sakit sa mga Pilipino. Yes, mao ka na ang atong paghahisgutan kini siya gikan gihapon kay Dr. Willie Ong. Kaila magita niya, no? Kita tanan for sure familiar kaayo kay Dr. Willie Ong. So atong paghahisgutan ang nagunang 5 ka mga sakit sa mga Pilipino. Una, muni pinakasikat, high blood pressure or gitawag nato nga hypertension. Kung sa Bisaya pa, alta presyon or alta presyon pud siya sa Tagalog, di ba? Pero mas nailhan nato siya nga high blood pressure. Kano sa aman maingon nga naa kay high blood or naa kay hypertension or hypertensive ka. Kano sa man kung ang atong blood pressure always, again ha, always, meaning perminting nga lapas sa 140/90, buti pasabot ni ini aduna kay high blood pressure or alta presyon. Usa daw, usa. So, usa sa 4 ka mga Pilipino aduna daw kunoy high blood pressure. Ang normal nga blood pressure mas ubos sa 140/90. So unsa may mga pamaagi aron atong malikayan nga magka-high blood or unsay pamaagi aron malikayan nga magka-hypertension? Number 1, magbawas og timbang, magpaniwang. Ikaduha, magbawas sa pagkaon og mga parat. Well, kung mahilig kag mga parat diha nga pagkaon, na ato na gyud na siyang minus-minusan. Unya ingon pa, likayan or minusan ang paggamit og asin. Apil na ni ana ang pagkaon og mga bulad, paggamit og patis og kanang bagoong, kay syempre mga parat man na siya nga mga food, no? Og syempre ang ikatulo, ang pinaka-importante, ang pag-exercise. So mag-exercise ta katulo or hangtod kalima kahigayon matag simana. So 3 to 5 times a week. Kung always daw nga taas ang imuhang blood pressure, like taas siya sa 140/90, kinahanglan na gyud ka nga mo inom og maintenance. Inom na gyud ka og tambal og pag-maintenance na. Para nga mas safe, mas importante magpa-check up gyud ka sa doktor. And syempre kung unsay gina-recommend sa doktor atong tumanon. Dili ta magbuot-buot. Okay, so again, kung always na nga taas sa 140/90 ang imong blood pressure, kinahanglan na gyud kang mo inom og tambal. Pero syempre, dili ta mag self-medicate. Magpa-check up gyud ta sa doktor kay depende gina sa doktor kung unsa iyang i-recommend.